pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag kaninyong tanan, ani anak kita sa katapusang adlaw sa bulan sa September. Akong ipahinumdom nga niining mga katapusang semana sa September atong gisaulog ang National Catechist Day, no? Uban sa tema The Catechist Friends of the Poor. Unya usab atong gi tagaan og higayon nga gasaulogon usab si San Lorenzo Ruiz, ang una nga Pilipino nga santo nga maoy gihimo nga patron sa mga katikista. Atong pasalamatan ang tanan natong mga katikista, ilabi na ang naasa atong mga tulunghaan nga nagpadayon sa pagtudlo sa Kristohanong pagtulunan, sila na himong mga kabahin diha sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo sa lihok sa ebanghelisasyon, o ilabi na gayod atong pasidungga ng atong mga volunteer catechist, ilabi na diha sa atong mga public schools. Sila nga sa dakong kakugi naglahutay, no? Bisan pa sa kakulangon o usahay, wala sila'y madawat kay voluntaryo ra ang ilang serbisyo alang sa pagpanudlo sa pagtulunan ni Kristo. Nagampo kita nga unta mo dugang pa ang daghang mga interesado, mga magkugi diha sa pagtampo alang sa apostolado sa pagkakatikista. Gikinahanglan kaayo kini diha sa simbahan aron nga madungagan ang atong mga katikista, ilabi na sa pagpanudlo diha sa mga publikong eskwelahan diin adunay daghang mga tinunan, mga estudyante, apan kulang ang mga magtutudlo sa pag-aga kanila diha sa Kristohanong pagtulunan. Atong mahinumduman si San Lorenzo nga mihalad sa iyang kaugalingong kinabuhi isip martir, miuban sa mga misyonero ngadto sa Japan aron sa pagsangyaw sa Ebanghelyo ni Kristo. O dito sa Japan, nahimong martir si San Lorenzo, o ang iyang mga pulong sa pag-ingon, ilabi na diha sa hapit na siya mamatay, o gipugos siya sa pag-salikway sa iyang pagtuo siya miingon, aduna man ako'y libo kalibong kinabuhi ang tanan akong ihalad alang og tungod sa Ginoo. Ingon ni ana ka, dako ang iyang pagtuo. Sa Ebanghelyo karon, aduna din hi ang hagit og tawag sa Ginoo sa pagsunod kaniya. Pipila sa mga tao gitawag sa Ginoo nga mahimong iyang tinun-an. Dili sayon ang pagsunod sa Ginoo kay kining mga tao nga iyang gitawag dinhi sa Ebanghelyo nga gikutlo gikan kang San Lucas 9:57 ngadto sa 62, wala man mosunod kaniya tungod sa daghang mga katarungan. Ang usa gitagaan ni Jesus sa dakong kondisyon sa pag-ingon, ang mga langgam adunay taguanan, adunay mga salag, apan ang anak sa tao walay kapahulayan. Ang ikaduha iyang gitagaan sa kondisyon sa pag-ingon, sunod ka nako, apan midumili ang tao kay gusto pa siyang muuli aron ilubong ang iyang amahan. Ang ikatulo sa kondisyon nga nagadaro, apan sige og lingi busa dili maka largo ngadto sa unahan. Aduna kitay daghang mga katarungan nga dili makasunod sa Ginoo. Mga katarungan usahay nga dili diay sayon og pakyas ang atong pagsunod sa Ginoo. Apan hinaot unta nga diha sa atong gasa, diha sa gasa sa bokasyon, pamalandungan nato kini, og iampo nato ang tanan nga adunay generosity sa bokasyon,
nga sila naghalad niini alang kang Hesus sa iyang misyon ug sa simbahan. Daghang salamat kaninyo ug maayong buntag sa tanan. Sliced bread, dawata ug kan-a ang pulong sa Ginoo.